Diyan ako pasalamat gabi kayo ko itong albularyong tambok ba. Hindi na ako makabalik og bike ani ba kay mahal itong bike na ko 48 million. Wala akong mga pinanggang hamstero. Tagadid daw gintag ito gabi di ko mag-uol ba kay atag sila kalipay sa ba. Di ko ma-straight ba. Ano naman ni may kaon. Kaon na mo. Buntis na po do. Mga nakay na po di ba? Nana dyan pagkaon. Tanawon sa itong bike. Bisig ikawat to. Mahal ka ito. Ano yung bike na 48 million no? Kini 45 million. Kini blue 1 million. Daku saunas Nami kay maligo ba? Sus, hindi pa lang ko kasaban maligo. Ligo iko diretso ba? Loh, ang sauli ka wa. Lagi ni. Angin sa ko'y tampoy mo kayo. Nanunsam siya. Bay, niwi na lang ba mo lagi bay? Ay ko. Ha? Out lang nasa ni. Ay, nakoy kon, kaila, manambalay, tambok. Yo, tambol ko dito Tara sabay ta. Tara. Nay korta. No. Tara, ito na yung patambal na. Tara. Kaya ba street bay? Si Mangi lamang. Kayo. Iko. Mauning albular yung tambo ko. Ano tambal sa kumpiyang gabiin ayaw ko. Na ako sa ngayon na. Taibok, ako amigo ba nabuyagan sa dagat ba naiwing ba karon lang asya dire dalan ako. Sa man mo kauban dong. Pero pag ora nabuyagan. Iya dong, palikura lang na dia dong. Sige kon. Sige sabay kay iwan kay tambok bay. Oh, asa na ka buyagan dong. Dagat kol. Ngaya dong kay pakawon sa nako ning albularyong tambok dong. Bok, di patambal bok. Ako man dong. Ay, buyagan ka dagat. Ano ba si mong hakadapit na buyagan dong? Pero Dong, log sa mga kong coconut dong. Nagri bok. Bit dong. Nga, kumiti na. Ano yung makakatambal sa iyang bakbak. Ano yung gusto mo dong adong? Kaya para maayo ka dong. Sige bok. Sunan sana ko niyang lupi dong. Dong, palagog ko sa kong daon sa kong ulo ng color violet dong. Ay bok. Ano yung sa bendisyonan dong? Ambi mong naong dong. Ay bok. Ako na dong. Mantag maayo ka dong. Morning last ni mo kisan dong. Ang kukunat dong para maayo na ka dong. A few moments later. Tibok, nabalik na sa dati kong baba Tibok. Salamat kay Tibok ka. Balik na jud. Ako salamat sa mo. Ay, Tibok,
Sinsa kaya, mara dyan akong matag. Pero magamit namin sa TV remote. Sinsa yun kayo. Sige dong. Lamping dong. Nagang salamat dong. Sige tayo, sige tayo. Ako ba no? Maayaw ka no? Salamat kayo, bay. May ka naman ng bal na. Ganay, bay. Pero dalang barkada sunod, bay. Sa naimakan. Ay, bakit ito ba ato mga tanong ba ito? Hindi, Bukay nga ba? Rat, Binibiligya niya ito ba? Ay, makaayom din na day. Tara, tara. Ay, buk, pila day. Biligya sa mga coconut day. Ayaw nang ikapan dong kay di siya mabaligya kay aming gahom. Noning makakusog siya tambal. Sikol-sikol din na. Biligya ko. Bisigyan siya. Wala. Sige daw. Sakay tayo. Ay, buk. Muli na may. Sabihin ang tulog sa may. Sige dong. Lamping mo dong. Sige tayo, salamat. Salamat. Wapo kay mga katambal yung coconut bukbabok. Kay kagabi pilay. Karon nahiwi baba kay nabuyagan sa dagat. Sa kong lolo, magunidong. Ihatag niya sa kuha. Kaya na to. Namatay ang kawan lolo. Asa to gilubong dong. Palutor mo to sa bangka. Taga ko mga pilanggang hamster oh. Musta na ka niyo? Ano na ko nagay? Mga ko rin nag-atay sa sir ba? Sub. Buk, tay buk. Ako amigo ba? Nabiyagan sa dagat. Karon lang, naiwing bo. Asa na yung kauban dong. Bro, Ay katawa. Tawo ko. Ikaw, yung tiyong gato. Dong, sino niya akong last bendisyonan dong. Di ang imo apit na dapat. Dapat na biyagan dong ano dai. Mo na last dong, imo kisa ng lubi dong. Wapo kay tublog eh. Bukbabok kay makatambal din sa ila. Gabi pilay. Karon nahiwi namang bakba. Ayo na to. Grabe ni mo buk no. Kuha ng tatay yun dong. Yatag ni ko tatay dong. Namatay na. Gawin na kayo dong. More din yung mga dumanan dong. Para makatapang mo daglaing tao dong. Aman ko gilubong imong tatay kay bok. Di pa lutaw raman to sa bangka.